Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga Buhat Kapitulo 21, versikulo 15 hangtod sa 26. Ang giingon diri: Human niini giandam namo ang among mga butang ug migikan kami paingon sa Jerusalem. May pipila ka mga tinun-an sa Sisiria nga nanguban kanamo ug ila kaming gihatod ngadto sa balay ni Mnason nga maoy among abutan. Si Mnason taga Sipre ug siya usa sa unang mga magtutuo sa Ginoo niadtong dapita. Sa pag-abot namo sa Jerusalem, gidawat kami sa mga kaigsuunan sa dakong kahinangop. Sa pagkasunod nga adlaw si Pablo miuban kanamo aron sa pagpakikita kang Santiago. Ug ang tanang kadagkuan sa simbahan mitambong usab. Nangumusta si Pablo kanila ug gisuginlan niya sila sa tanang gibuhat sa Dios ngadto sa mga dili Hudiyo pinaagi kaniya. Sa nadungog nila kini, ilang gidayig ang Dios ug ilang giingnan si Pablo. Nasayod ka, igsuon, nga may linibo ka mga Hudiyo nga nahimong mga magtutuo ug silang tanan mainiton nga nagtamod sa balaod. May nagsugilon kanila nga ikaw kuno nagtudlo nga ang tanang Hudiyo nga nagpuyo sa mga nasod sa mga dili Hudiyo kinahanglan magsalikway sa balaod ni Moises ug nga dili natulion ang ilang mga anak o pasundon pa sa mga pamatasan sa mga Hudiyo. Siguro gayud nga makabalita sila nga ania kana, unsaon naman niini karon? Mao kini ang angay mong buhaton. Adunay 4 ka tawo dinhi nga may panaad. Kuyog kanila ug apil sa ilang paghimo sa seremonyas sa paghinlo ug bayri ang ilang magasto, unya makahimo na sila sa pagpakiskis sa ilang ulo. Niining paagiha, ang tanan masayod nga dili tinuod ang ilang nadungog, mahitungod kanimo kun dili nga nagtuman ka sa balaod ni Moises. Apan bahin sa mga dili Hudiyo nga nahimong mga magtutuo, amo na silang gisulatan mahitungod sa among hukom nga kinahanglan nga dili sila mangaon og bisan unsang pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. O sa bisan unsang dugo o bisan unsang mananap nga tibuok ug sa paglikay sa salawayong pagpakighilawas. Unya, gidalad ni Pablo ang mga tawo ug pagkasunod nga adlaw gibuhat niya ang seremonyas sa paghinlo uban kanila. Miadto siya sa templo ug nagpahibalo kung kanusa matapos ang panahon sa paghinlo aron maghalad na ang matag-usa kanila. May the Lord bless the reading and hearing of His Word. Kung atong basahon ang versikulo 16, mga kahigalaan,
tataw natong makita nga adunay koneksyon tali sa mga tinun-an sa Caesarea ug sa mga tinun-an sa Jerusalem. Tungod kay niadtong may pipila ka mga tinun-an gikan sa Caesarea nga mikuyog kang Pablo ug sa iyang mga kauban sa Jerusalem, ila silang gidala ngadto kang Mnason nga taga Sipre, nga usa ka tinun-an aron didto sila mupuyo sulod sa mubo nga panahon. Well, nag-inusara kini nga passage diin na record ang ngalan ni Mnason. Apan ang paglarawan ni Lucas kaniya nagpakita nga hamtong na siya nga magtotoo ug respetado sa mga kaigsuunan sa iglesia didto sa Caesarea. Sumala sa gitaho sa bersikulo 17, sa pag-abot nila sa Jerusalem, giabi-abi sila sa mga kaigsuunan didto nga adunay dako kayong kahinangop. Tamis kayong paminaw, no? Ug nagtuo ko nga ang ilang kalipay sa pag-abi-abi kang Pablo ug sa iyang mga kauban, dili lamang gumikan kay higala ug igsuon nila sila, kundili usab gumikan kay nasayod sila nga si Pablo ug ang iyang mga kauban mga magbubuhat sa parasan sa atong Ginoo nga nagtahan sa ilang mga kinabuhi aron lamang masabwag ug mukuyanap ang ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo sa nagkalain-laing dapit. Ug samtang tinuod gayod nga ang mga katawhan sa Dios kinahanglang mahimong maabi-abihon sa usag-usa, samot na gayod nga mahimo kitang maabi-abihon sa mga kaigsuunan nga naghago aron sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Ang giingon sa Roma kapitulo 10 bersikulo 15, ang giingon diri, pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwali sa maayong balita. Praise God. Adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang taho nga nakasentro sa Ginoo or a God-centered report. Ikaduha, ang bakak nga pagbutang-butang o pagtumo-tumo. Ikatulo, ang praktikal nga lakang aron pakgangon ang pagbutang-butang o pagtumo-tumo. Mudangat na kita sa unang punto. Ang taho nga nakasentro sa Ginoo o nagbayaw sa Ginoo nga report. Atong basahon ang bersikulo 19. Ang giingon diri, nangumusta si Pablo kanila o gisuginlan niya sila sa tanang gibuhat sa Dios ngadto sa mga dili Hudiyo, pinaagi kaniya. Unsa may atong mamatikdan sa taho ni Pablo, mga kahigalaan? Nagbayaw ba siya sa iyang kaugalingon? Wala. Wala nagtaho si Pablo mahitungod sa iyang gibuhat ngadto sa mga hintil. Kundili, klaro kaayo ang lingwahe sa atong teksto, mahitungod sa gibuhat sa Dios, pinaagi kaniya taliwala sa mga hintil. So giila ni Pablo nga instrumento lamang siya, pero pagpanglihok kadto sa Ginoo. Ang tinuod nga mapainubsanon nga sulugoon sa Dios, mga kahigalaan, dili gayod mo himaya ug mubayaw sa iyang kaugalingon. Kung pagahisgutan niya ang iyang buluhaton sa pagpangalagad sa Ginoo, dili siya ang bida, kundili ang Dios lamang ug sa iyang grasya ug kaluoy lamang siya mupasidungog. Siguraduhon gayud niya nga ang iyang ministeryo God-centered ug Christ-centered, nakasentro sa Dios ug ang tanang kahimayaan alang lamang gayud sa Ginoo. Kung ang mga kanasuran mahimong mga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo, mga kahigalaan, pagpanglihok kana kanunay sa Ginoo ug kana mao ang angay natong pagailhon sa tanang higayon. Tinuod nga mogamit ang Dios og mga magwalali alang sa pagsabwag sa ebanghelyo sa kaluwasan. Apan ang bunga sa mga pagwali, pagpanglihok lamang sa Dios sa kasing-kasing sa mga katawhan. Walay mahimo ang among pagwali kung dili tandugon sa Ginoo ang kasing-kasing sa mga naminaw. We are very much aware that unless the Holy Spirit works, nothing will happen in our gospel proclamation. That's why we are praying for the mighty working of the Holy Spirit while we are proclaiming the Word of God. Therefore, ang mga kadagkuan dito sa simbahan sa Jerusalem, sakto lamang gayon ang ilang gibuhat nga ilang gihatag sa Dios lamang
ug sa Dios lamang ang himaya sa kalampusan sa pagpangwali ni Apostol Pablo ug sa iyang mga kauban. Sa atong teksto, gidayi gayud nila ang Ginoo tungod sa iyang pagpanlihok. Nakita nila ang pruweba sa iyang kaayo ug kaluoy, ug ila siyang gipasalamatan sa tanang mga kalampusan ni Pablo diha sa buluhaton. Walay mga kasina sa ilang kasing-kasing ngadto kang Apostol Pablo nga gigamit gayud kaayo og duro sa atong Ginoo. Kaysa tinuod lang mga kahigalaan, ang tinuod nga debosyon makahimo sa pagmaya tungod sa pagkuyanap sa ebanghelyo, sa pagkakabig sa mga makasasala, bisan pagkinsa ang pagagamiton sa Dios niini. Dili kinahanglang kita mo ibida kanunay. Pwedeng gamiton sa Ginoo ang ubang mga tao, and we rejoice over the fact that God can use anybody in the proclamation of the gospel. Gipanalanginan kaayo sa Dios ang buluhaton ni Pablo ug nahimong mas lapad ug mas galamiton gayud kaayo siya kaysa sa ubang mga magwalali niadtong mga panahuna. Apan bisan pa niana mga kahigalaan, wala gayoy kasina ang ilang mga kasing-kasing kundili pagmaya hinuon ug pagdayig sa atong buhi nga Dios. Well, sa atong kapanahunan karon, hinaot nga dayigo nato ang Ginoo kung masud-ong nato nga ang ubang mga simbahan mas gipalambo og duro sa Dios, mas gipatubo, ug kung ang ubang mga pastors mas gigamit gayud kaayo sa Ginoo kaysa kanato. Ang Dios mao ang nagbahin-bahin sa tanang mga katakos alang sa iyang dili mabali nga katuyuan. Mao nga mututo kita kaniya ug sa iyang mga pulong aron malikayan nato ang tanang matang sa kasina sa atong kasing-kasing. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, ang bakak nga pagbutang-butang o ang bakak nga pagtumo-tumo. Karon, samtang ang mga pastors didto sa Jerusalem nalipay nga namati sa taho ni Pablo, ang ilang kalipay nasagulan gihapon og kabalaka. Nganuman, tungod kay samtang ang Dios nagpamuhat og dagkong mga butang taliwala sa mga hintil, si Satanas, mga kahigalaan, ang amahan sa tanang mga bakak, matud pa sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44, nagpamuhat usab sa iyang yawanon nga mga buhat taliwala sa mga Hudiyo nga nahimo nang magtotoo ni Kristo. Usbon ko, sumala sa giingon sa bersikulo 20, kadtong mga Hudiyo mga magtotoo na sa atong Ginoong Hesukristo. Apan gilukdo-lukdo pagihapon nila ang mga salin-salin nga mga karaang tinuuhan sa Hudaismo. Lakip na ang mainito nilang kadasig sa sibil nga mga balaod sa mga Hudiyo ug mga kostumbre nga Hudiyohanon ug mga seremonyas, apil na ang pagpatuli sa kinatawo. Nakasabot kaayo si Satanas niini nga mga pasan-pasan pagihapon nga mga karaang tinuuhan niadto nga mga Jewish Christians, mao nga iya kadtong gisakyan o gigamit aron mapakawalay pulos ang ministeryo ni Pablo, sumala sa giingon sa bersikulo 21. Paminawan ninyo mga kaigsuonan, bersikulo 21. May nagsugilon kanila nga ikaw kuno nagtudlo nga ang tanang Hudiyo nga nagpuyo sa mga nasod sa mga dili Hudiyo kinahanglan magsalikway sa balaod ni Moises ug nga dili na tulion ang ilang mga anak o pasundon pa sa mga pamatasan sa mga Hudiyo. Tanawar ko na mga kahigalaan, gatumo-tumo og istorya ang mga tawo. Unsa may gipagawas nga tumo-tumo sa mga kaaway ni Pablo mahitungod kaniya. Pari-pareho ra gihapon sa ilang pasumangil kang Esteban sa kapitulo 7 nga si Pablo kuno nagtudlo sa mga Hudiyo nga talikdan na ang mga balaod ug kostumbre sa mga Hudiyo nga gihatag sa Dios ngadto kang Moises ug sa ilang mga katigulangan. Kining tanan pulos mga malisyoso nga tumo-tumo ug klaro kaayo nga pagbaliktad sa kamatuoran. Kay sa tinuod lang mga kahigalaan, wala gayud talik din ni Pablo si Moises. Ug wala gayud niya gidili sa mga Hudiyo ang pagpatuli o ang pagsunod sa mga kostumbre sa mga Hudiyo. Ang gimantala ni Pablo mao ang mensahe nga si Hesukristo mao ang katumanan sa ministeryo ni Moises.
ug nga ang mga katawhan dili gayud maluwas pinaagi sa panggawas nga mga seremonyas susama sa pagtuli sa kinatawo o sa mabinantayon kaayo nga pagsunod sa kustumbre sa mga Hudiyo. No. Ang mensahe ni Pablo tataw gayud kaayo. Ang kaluwasan pinaagi lamang sa grasya ug madawat kini sa mga naghinulsol nga mga makasasala pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang mga sulat ni Pablo nagpakita nga samtang ang seremonya sa pagtuli sa kinatawo dili na kinahanglan pang himuong mandato alang sa mga Hintil. Wala gayud niya gisugo ang mga magtotoo nga mga Hudiyo nga biyaan kini. Maaduna may pagtuli o wala na'y kalabutan sa atong relasyon ngadto sa Dios. Mao kini ang iyang giingon sa Galacia Kapitulo 5, versikulo 17. Paminawan ninyo. Galacia 5:17 ang giingon diri. Dili mahinungdanon kun ang usa ka tawo tinuli ba o dili. Ang mahinungdanon mao nga siya bag-o nang binuhat. So nakita ninyo mga kaigalaan. Mausab kini ang giingon niya sa unang Korinto Kapitulo 7, versikulo 19. Ang giingon dire, kay dili mahinungdanon kung tinuli ka o dili. Ang mahinungdanon mao ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. In fact, mga kaigsuunan, tungod ug alang sa pagkabig sa mga Hintil ug mga Hudiyo ngadto kang Kristo, andam si Pablo sa pagpakig-ingon-ingon sa mga Hintil ug sa mga Hudiyo aron lamang madala niya sila ngadto kang Kristo. Giwarningan hinuon ni Pablo ang mga Hintil nga dili namang gilabot sa relihiyon sa mga Hudiyo, sumala pa sa Galacia Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod sa 11. Apan wala gayud siya magwali sukad-sukad nga dili maayo ang pagbuhat sa ilang mga kustumbre, as long as wala sila magsalig ni adtong mga kustumbreha alang sa ilang kaluwasan. Apan ang pangutana mga kaigalaan, ngano ba nga daghang mga magtutuo nga mga Hudiyo nga nakatapot gihapon sa balaod ni Moises? Nagpasabot lang gayud kini nga anaa gayoy mga naanda nato nga mga kustumbre nga lisod kaayong tangtangon. In fact, pipila ka tuig ang milabay gikan niini nga panghitabo. Nasulat ang basahon sa mga Hebreyohanon aron mas tataw pang mapasabot kanato ang relasyon tali sa daang tugon ug bag-ong tugon, Old Covenant and New Covenant. Sama sa gipamulong ni Dr. Donald Gray Barnhouse, kung nakadungog mo ni ana nga manunulat, ang giingon niya, the book of Hebrews was written to the Hebrews to tell them to stop being Hebrews. Ug tungod kay gahi paman gayud kaayo tangtangon ang ilang mga kustumbre nga maoy nakapugong sa pagsabwag sa ebanghelyo ug paglambo sa ilang pagtuo kang Kristo. Well, gitugot gayud sa Ginoo nga masulong ang Jerusalem niadtong tuig 70 ug magunob ang templo didto aron lamang matangtang gayud ang traditional worship sa mga Hudiyo nga maoy nahimong babag sa pagkuyanap sa tinuod nga pagsimba sa bag-ong tugon sa Dios diha sa espiritu ug kamatuoran. Pinaagi lamang kang Kristo Jesus ug dili na pinaagi sa mga ritual didto sa sulod sa templo. So gitugot sa Ginoo nga nagunob ang templo ug hangtod karon nagtuo ko nga dili na gyud na matukod papag-usab. Mudangat ta kita sa ikatulong punto. Ang praktikal nga lakang sa pagpalong sa pasumangil or pagpakgang sa pasumangil. Atong basahon ang bersikulo 22 hangtod sa 24. Ang giingon diri, siguro gayod nga makabalita sila nga ania ka na. Unsaon naman ni karon? Mao kini ang angay mong buhaton. Adunay upat ka tawo dinhi nga may panaad. Kuyog kanila og apil sa ilang paghimo sa seremonyas, sa paghinlo ug bayri ang ilang magasto, unya makahimo na sila sa pagpakiskis sa ilang ulo. Niining pagiha, ang tanan masayod nga dili tinuod ang ilang nadungog mahitungod kanimo, kundili nga nagtuman ka sa balaod ni Moises. So tungod kay gitumuan man si Pablo og bakak nga pasumangil, gitambagan siya sa mga elders didto sa simbahan sa Jerusalem
nga muhimo og praktikal nga lakang aron mapalong ang mga sulti-sulti batok kaniya. Ila siyang giagda nga muhimo og Nazirite vow or Nazirite nga panaad kauban sa upat ka mga kalalakinan ug mobayad sa seremonya sa paglabaha sa ilang mga buhok ug sa pagsunog niini didto sa templo. Niadtong miaging mga bulan, akong gipasabot dinhi sa kahanginan ang mahitungod sa Nazirite vow nga usa ka seremonya sa pagpanaad sa mga Hudiyo sa sulod sa templo. Hinaot nga nahinumduman to ninyo. So pinaagi niini nga lakang mahunong ang mga akusasyon batok kang Pablo ug mapamatud-an nga siya nagkinabuhi nga hapsay ug ligdong ug nagasunod sa balaod. Karon ang pangutana, may kompromiso ba si Pablo niining higayuna? Ug nagpadala ba siya sa sulti-sulti nga maoy hinungdan nga murag gapauyon-uyon na lang siya sa mga Hudiyo? I don't think so, mga kahigalaan. Imposible kaayong mag-compromise si Pablo sa kamatuoran. Kay sa tinuod lang, kadtong maot kaayo nga sulti-sulti batok kang Pablo, nga mitalikod kuno siya kang Moises, maoy nakapapukaw sa pag-question sa mga madasigon nga mga Kristohanon nga mga Hudiyo kung nganong nahaapil ang mga hintil sa gingharian sa Dios. Bisan pa sa nahaunang desisyon na sa Council of Jerusalem mahitungod niini. Ang desisyon sa pag-recognize sa mga Gentiles sa sulod sa iglesia. Desisyon nga gihuptan ni Santiago ug sa mga elders sa Jerusalem nga tinuod gayod sumala sa giingon sa Buhat Kapitulo 15. Kadto nga tumo-tumo, mga kahigalaan, mao'y nakapaangin sa pagpangwali ni Pablo ngadto sa mga Hudiyo sa nagkalain-laing dapit. Tungod kay dako kaayo ang kahangawa ni Pablo alang sa mga Hudiyo nga sila makaangkon sa tinuod nga kaluwasan pinaagi kang Kristo. Tinuod nga adunay kagawasan na diha kang Kristo. Wala na kita nahasakop pa sa mga ritual sa mga Hudiyo. Apan matod pa ni Pablo sa unang Korinto Kapitulo 10, versikulo 32, hangtod sa Kapitulo 11, versikulo 1, na ay mga higayon nga kinahanglang isakripisyo nato ang atong kagawasan, aron dili kita mahimong kapandulan sa mga katawhan. Mao kadtoy hinungdan nganong miuyon dayon si Pablo sa sugyot ni Santiago, aron lamang mapakita niya ang iyang respeto sa kustumbre sa nasod sa Israel, pinaagi sa paghimong kabahin sa kining gitawag og Nazirite vow. Ang Nazirite vow, ritual lang kadto sa pagpanaad, ug wala gayoy kalabutan sa mensahe sa kaluwasan. So, walay mawala kang Pablo kung iya kadtong pagahimuon. Matod pa sa manunulat nga si Sir Jerok, gihimo ni Pablo ang Nazirite vow, dili tungod kay ulipon siya sa mga ritual ug mga ordinansa, kundili tungod kay aduna siya'y kagawasan sa pagbuhat niini o dili pagbuhat niini, aron lamang maprotektahan ang testimonyo sa Kristyanismo. Dili na kita obligado pa nga sundon ang mga seremonyas ug mga ritual sa daang tugon alang sa atong kaluwasan. Kung atong balikan ang pangutana sa kapitan sa mga kasundaluhan sa bilangguan didto sa Filipos, sumala sa nahasulat sa Buhat Kapitulo 16, ang pangutana ni adtong tawhana mao kini: unsay akong buhaton aron ako maluwas? Well, sa tinuod lang mga kahigalaan, wala na'y pangutana pa nga mas labing mahinungdanon kaysa gipangutana ni adtong kapitan sa mga gwardya sa pirisuhan. Unsay akong buhaton aron ako maluwas? Ikaw, higala, gipangutana na bana nimo? O hangtod karon, wala gihapon kay pakabana sa imong kalag? Nanginahanglan kita og kaluwasan. Unsaon man nga makaikyas kita gikan sa tunglo og kadaot nga angayan lang kanato gumikan sa atong mga sala. Ang tubag ni Pablo sa kapitan sa mga gwardya, simple lang kaayo: believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Tuo og salig sa Ginoong Hesukristo
ug ikaw maluwas. Wala na'y mga seremonyas pang gisugyot. Walay mga pari o pastor o ministro ang gibayaw. Walay theological system or grupo or simbahan nga gipunting. Ang tubag ni Pablo sa maong pangutana, simple lang kaayo. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Dawata sa imong kasing-kasing ug hunahuna ang kamatuoran, mahitungod kang Hesus. Ilha ang gipadayag sa Dios, mahitungod kang Hesus. Ibutang ang imong pagsalig kang Hesus ug sa iyang nahumana nga gibuhat didto sa krus. Itugyan ang imong kalag sa iyang matinud-anong mga kamot. Iya kang pagaluwason. Walay sala nga makakondenar kanimo. Walay gahom nga makapalaglag kanimo. Walay daotang espiritu nga magmaya sa imong kalag. Kung mutuo ug musalig lamang ikaw kang Hesus higala, iyang ilista sa imong record ang iyang pagkamatarong ug dugo nga maoy basihan sa imong kaluwasan. Ang iyang dugo maoy mutabon sa imong mga sala ug gumikan niini ikaw mapasaylo. Ang iyang pagsunod sa Dios maoy mahimo nimong pagkamatarong atubangan sa Dios ug tungod niini ikaw ipakawalay sala sa iyang atubangan. Ang iyang gahom mao ang imong taming ug hinagiban ug gumikan niini ikaw maprotektahan. Ang iyang kaalam mao ang imong giya ug gumikan niini dili gayud ikaw mawala. Iya kang luwason ug ipresentar sa Dios Amahan uban ang tumang kalipay. Walay penitensya, walay mga pagduaw sa mga balaang dapit kuno. Walay mga pagtawag kang Birhen Maria o sa mga santos nga gi-require sa Biblia alang sa imong kaluwasan. Si Hesukristo mismo ang muluwas kanimo higala ug wala siya nanginahanglan og tabang sa iyang pagluwas kanimo. Siya mismo ang muluwas kanimo kung ikaw mutuo ug musalig kaniya. Luwason kaniya sa libre nga paagi, pinaagi sa iyang grasya. Itugyan ang imong kalag ngadto kang Kristo. Tuuhi ug saligi ang tanan niyang saad ug laumi nga maluwas gayon ikaw pinaagi kang Kristo lamang. Ug ang kaluwasan mudangat gayod sa imong kinabuhi sa tinuuray gayod. Simple lang gayod kaayo ang dalan sa kaluwasan kung atong sundon lamang ang pamaagi sa Ginoo. Apan kung atong paminawon ang mga tawo ug ibaliwala ang pulong sa Dios, nan sigurado gayud kitang mawala, mailad ug maalaot. Ang uban ipasa ka ngadto sa simbahan. Ang uban ipasa ka ngadto sa crucifix. Ang uban ngadto sa ritual, sa mga pagbunyag ug mga pagbindita. Ang uban muingon kanimo og pagampo lang kanunay, pagpenitensya, buhata ang kutob sa imong mahimo ug si Kristo na ang bahala kanimo, si Kristo na ang mubuhat sa uban. Apan ang ebanghelyo mga kahigalaan, mupadala kanimo direkta ngadto kang Kristo. Ang ebanghelyo nagaingon, tuo ug salig kang Hesukristo ug ikaw maluwas. Amen. Hangtod din hila kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Sabado, alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang nagtuo kaniya dili gayud maulawan. alang kini sa tanan, kay wala may kalainan sa mga Hudiyo ug sa dili Hudiyo, kay usa lamang ang Ginoo alang sa tanan, ug panalanginan ang tanan nga magsangpit kaniya. Sumala sa kasulatan, ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. apan unsaon man nila pagsangpit kaniya, kun wala sila mutuo, ug unsaon man nila pagtuo kun wala sila makadungog sa mensahe, ug unsaon man nila pagkadungog kun walay magwali nini, ug unsaon man pagwali sa mensahe kun walay gipadala nga magwawali. Sumala sa kasulatan, Pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwali sa maayong balita. apan wala mo dawat ang tanan sa maayong balita. Si Isaias miingon,
Ginoo, kinsay mituo sa among giwali? Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.